Samtang sa lamingon ng tudling sa atong balitang internasyonal, gipanayag karon ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu niadtong Miyerkules nga nagplano gyapon siya nga bisita sa New York City. Bisan pa sa hulga sa incoming Mayor Zoran Mamdani, nadakpon siya sumala sa International Criminal Court kon ICC warrant. Si Mamdani, Democratic Socialist ug may unang Muslim ug South Asian Mayor sa New York, nagmatuod sa suporta sa katungod sa Israel nga molingkod. Apan wa musulti ang Israel adunay katungod nga mahimong Jewish state tungod kay wa usay nasod nga ngay nga dunay hierarchy sa citizenship base sa relihiyon o uban pang rason. Gisaad ni Mamdani nga ipadala ang New York Police Department aron patuman ang warrant of arrest batok sa leader nga ipakita karon sa ICC. Lakip na si Netanyahu o si Russian President Vladimir Putin. Ang ICC sa The Hague maingon na atong miaging tuig nga doon na sila reasonable grounds nga si Netanyahu responsable sa mga war crime o crime against humanity dito sa Israel sa ilang offensive sa Gaza. Human sa Oktubre 7, tuig 2023 nga Hamas attack, gipakita sa Israel ang kasuko sa mga aligasyon ug ang Israel, Estados Unidos ug Russia nagpabilin nga wa miapil sa ICC. Bisan pa sa pamahayag ni Mamdani, gikwestiyon ang otoridad sa mayor-elect sa maong lakang. Ang federal government ang dumala sa immigration ug ang administrasyon ni Presidente Donald Trump kusganong mitindog sa Israel. Lakip na ang pagpataw og sanksyon sa ICC judges o prosecutors. Ang New York adunay pinakadakong Jewish population gawa sa Israel ug mao ang lokasyon sa United Nations. Din adunay motambong kanunay motambong si Netanyahu sa Annual General Assembly. Sumala sa kasabutan isip host country ang Estados Unidos ang mapagawas og visa para sa opisyal sa UN business. Bisan pa nga sa buwan sa Setyembre, gisalikway sa administrasyon ni Trump ang entry ni Palestinian leader Mahmoud Abbas. Balita sa international.